panitan ko no kuniya niya. No, nasunahunan ako nga, nakaya ganin ni ate sa una, nung di na ako makaya. Lagyan na ba? Ay, ilak! Hilak. Nakaya gali ko rin siyang ate, pero guys, believe ko si siyang ate. Hala, laki noon ko. First time niya nang, ano ba, makalaptop kaya ako wala may laptop naman ba ako guard So, siya. ako po guys. Hello guys, majong adlaw na tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Provinciano ug si Cristel Ann. So karon day guys, happy Sunday. So mo duty ni si Jaron sa BRR. So ano din na siyang ihatid kay hadlok lagi agagihanan dadto guys kanang kinahadlikan nga kalsada. So kinahanglan din ni siyang ihatid. Mo. So silang ihatid guys kanang kuha na sila kanang igagaw first cousin. Parera po sila katas kaning lugar may so da ko po kung kuan guys kanang exercise lakaw-lakaw. Lumurag, nabaguhan ko sa'yo kanina sa bahay ko tulong. Ado mo din dapita kay nay maligid nga bato. Hindi ko nagpakuyo ko ni, gusto magalagi. Okay na mo ikalitong maligid bitang bato guys manang hadlo kay diri. Naanagay pinaligid nak oh. Likado mo gud na oh. La tawid dali Dagan. Ay babay. Lisod kay diha kay naanapoy bato na poy baligid na ako na awa man na des ni Agi. Ito Mano na, oh. Wa pa na oy, bago pa kayo oh. Wala. Diha galitan yung tawid oh. Uy, daplin ginoo ko. Dako jud kayo ginoo ko. Uy. Ala isda, my god. Hey. May gali kay ning minor si Ja, isda jud baho kayo. Luyang duha. Wa jud ka na lisuran jud aning dapita. Dali kay na pa ni magsunod. Duha ra ba na sila magsunod? May gali kay sa ining minor. Wa ka na tasiki? Hoy, dinuog ko. Mura ba ito'y hapit na ko. Naanapin mo sunod doon kay duha na sila kabuok. Oh, basa ako ano. Kata sa isda. Nakasuway na ba ko nga nang italsikan ko. Sulay man po ka. Daplin. Nice ka jo agwan guys ubuwak. So sagbot ra na si Ja. Ja Sumilon Island na. No sagbot ra si Ja. Exercise po ko guys. Ang hatod taman dito sa waiting shed. Pero di na ako musuod dito sa resort. Overtake mga sakyanan, may delikado. Delikado jud turak. Madyo kay nakabantay mo. Overtake nga tayo, overtake ba? Morning us papa mo ay kinirisuran din dapita. Kay gamay ra ka jud kasada dito ko tama sa waiting shed. Kadagko ang truck na. Diya magin-overtake kay pa na sila nga nakadagko ah. Diya gamay ra ka jud kasada. Dari guys, na mga nice ka jud mga bayan nakakulay orange. Niabot mi dari guys ya. Bye. Naiglamig nga bay dia. Awa. Malagi. Orange.
Ito na ko, oy. Selfie sa ulo ng bahay. A few moments later. Hello guys, nadi ko dari ron sa among barangay court kay nadi assembly meeting. So mo-attend sa kog meeting guys. Lami kayong photo. Ang lami po ang nagdag photo. Salamat. Salamat. Salamat sa photo. Go for it ko no nga number. Nung hatag na si Inday Bambina. Ito for it ko nung yatag yung Inday Bambina. Naglipo kong 5 kilos parapol. Katawas Nicole kay nasurtihan mo jugos. Swerte magugos parapol na kasi nag-asa maswerte jugos parapol. Pero na Ipuno na sa lugas. nanang salamat kay ko ninyong tanan. Shout out day ko ni Ate Gingging. Salamat kadyo Ate Gingging. Puhon makaabot ra dato imong gi regalo ni imong gi sponsor ni Cristel. Salamat kadyo. Diyan ginuora jay mo bawasin yung kamaadyo namo guys sa among pamilya. Siguro kaniyang guys nga arang nakakalabad. Kuming ting nabada pud sa kong ulo. Gani ha? Is init lagi na anak. Inom sa dagang tubig na. Hinini bug na tubig. Eh. Kao. Ay, sa kong ulo. Lami kayo bugnaw into. Gibug na sa utok daw. Grabe siya kainit sa nga tanan. Init jud dito masus. Magkapa na lang ginanak si mong matas ka init. Oo ya. Diyan na lang trabaho dito na. Mabalag ako na lang magtrabaho. Lalaban ako para sa aking future. Nalaban ako para sa kong balon. Lalaban ako para sa aking kinabukasan. Lalaban doon sa guys. Yang kwarto o DIY. Overlaps mo guni. Ibuupay sa lagi na kay Iniguan mo, oh my god, fresh air. Exhaust window. nanay mo window dyan. Eh, May dyan electric fan airlaps. nga gamay niya. Airlaps dahil yung overlap. Relax ko na guys. Airlaps lang sa Nja, kay hapon naman di na kainit pero dari, harang kainit dari og Susmura mudto. lagi pang dauban. Mo nang adto Miss Bye-bye Sus ma. ako jud tigay na lang gabaklay ko. Nana jud ako mata oh, perting inita. Pag shades. Dahil shades diya. Bakla-bakla yung shades. Malabot kay akong ulo, ma. Karon? Inom ka tubig bunaw? Kato naging may lumabog na. Salamat sa kani Ate Ging sa sponsor. Thank you, Tigeng, sa sponsor. Thank you so much. Maraglabad dyan ko guys pero igwanta ni kay Happy na ko. happy na siya. Pero di ko sa mo give up sa idahang trabaho kay madyo lang ko makatabang ni kuno sa siyang Naghan mama. pa kong balusunon sa akong mga tabang pud na ko. Kamot Naning ko kamot siya. pud tag-appeal kay. Siyempre, ang mga ni-sponsor kay naning kamot pud para makatabang sa laing tao. So, mabalos pud ta. Di ba? Nga na siya guys, mabalos ko po siya sa mga nag-sponsor. Puhon ko po siya na yung mga maestra, huwag na po yung kinahanglan niyang ma-sponsoran mo. Pares to mag-sponsor po na ako. Mutabang pud gusto nga nagkinahanglan. Isa man. And, Baby. mo na akong promise ni God, cool guard. Kabalo jud ka nga. Ning kamot jud ko God tiro. Di jud na ko. Sponsoran ko. Di jud na ko bigo na ko. Kana ning kuot na siyang bulsa kay nanay ng sildo. Nag-find through lagi na. Naluyo. 320. 20 ra di ay. Kadaway klase Dahil dyan sweldo guys kay kada adlaw man sila swelduhan so 320. Kada weekend. Ay kada Weekend weekend. raman may magkuan. Dya. Pag-wait to klase. Ligway klase. Di kanang kada adlaw Sabado ug Domingo dya. Kada duty nila ihatag nila gilahang Sweldo 320 lang sweldo dajon. Pero di jud ko sa mo give up kay halag 320 basta di na kuno sa mga jugbaw na butan ka ni mata pure buyag. Halagi paningat ko sang giinom nga tambaw na pero ganiha ra jud ko gipaningat og bugnaw gud. Ko jud paningot jud ko nga nagkanabad ang ulo. Na nami sudaan na to guys na may nagluto Palit naman ikaw. nagluto na si Nicole day yung kuan. Sa tayo magluto nak? Laga. Nilagang Baktin. baboy diyan giluto. Nami kay nananaw ng mata. Dukutan na yung mata. Ay, bakit? Gawas na yung murugwa yung mata. Nila mi mo niluto nung dali napit niya. Oh kaning piti-piti. Palit dito, ako'y kutaw. Kung pala dito. Magama pa kog assignment niya mag-practice pa ko nga ano. Tell me about yourself. Dali naman na. Ano, Ano nag-blur di ang cellphone. Blur di Yan po lalagis Ginoo.
Just never jud kong gipasagdan sa Ginoo, guys. Tinuod lang. So una pa no hantud sa gamay pa kano. Kanang kuan lagi guys ako na nga pila imong edad ato katubo apil kag isim Santa Misa nga sa to nga gihlantan pa jud ka. Oh, kanang kuan. Kay natoy 25,000 ba to nga gift check sa isim Santa Misa anja. Musugal man jud Cristil. Balag sige nasuka sa jeep. Sugal jud sa kay apil sa to mga kuntis kay ano naman jud makadaag sa para ligo maka kwarta lagi ekonomi maka premium si ja. Anja. So, sa una Pag-abot mo dari sa Cebu, guys. apil og news nga pag premium na ako gipayat na tog bugas. Yan ay siyang mga Busnil. daog-daog mga kuntis-kuntis ta rin yan ang ihatag ni iyang mama. So nganin ni sila kabuutan ng mga bata. Panang way halo ni nga kaplastikan puro ni tinuod din niya mga kuan guys kanang mga among ipang istorya. Nja blis lagi ko sa kado pati si Nicole kanang murag ibahig jud ko sa Ginoo. Oh, murag kuan jud ba? Kay Inig may pagsulay mo makakuan ka nga naralagin ni. Nja Pagsulay ra gyud. katong nihilak lagi siya na pagkaugman ay bawon siya nga naka pasada sa siyang Oh, murag kana ganing kuan jud kas Ginoo kasulayan kaniya murag pasakitan kaniya unya niguman ana kay naadi kalipay nga mahitabo ana. Kay katujong tay mahagyud nga nakaingon jud ko before ko matulog kay katang kapoy na jud kay ba niya igo pa jud 10 pages na to ako nagama ma taas na jud gayon yun na shutdown pa jud ng laptop mo hinilak jud Na ako. ni comment diya nga viewers nga yang anak po pag ni Agi. Hinilak jud ko nakaingon ko nga Napisis Ginoo ko dito iya, na ha? unsa day akong sala nga nung gi palisod jud ko nimog maayo ana nya nagampo jud ko gabi pagkabuntag kay hubag jud ako mata niya pag ni chat man akong classmate nga til nakapasar kasi imong entrance exam mo tugo kaya mo sa kabantay. Diyan ni insa tay mo gi-share pud na nga na man naluoy jud ang Ginoo kay di man jud ko maka-open sa cellphone. Oh, katong kuan ba? Katong di ba naman ay Microsoft sa cellphone ra nga maka-open sa una kay di jud ko ka-open ana. Pero pagkagahapon nga kanang kinahanglan na jud nako ba? Ka-open. Kung nga na-shock jud ko kay naka-download jud ko. Ko nga kanang ko di ba sa una na anak ko nga mama palit ko bagong cellphone kay kanang nan manarbaho ko kay di ko ka-download kay basin ma ang Microsoft ba kay mamili ra sa laing cellphone ba. Oto pero pag gani aging adlaw kay natingala ko naka-download gi ko nan jud ko sa Ginoo ba murag isulayan jud ko. Kana may diyan kabay dagto. Gabayan lagi sa Ginoo basta magtinarong lagi ka na di ka mamutbot. Pasasali ka sa Ginoo. Di po ka mo istorya Di ka. makapasagdan sa Ginoo. Nya. Wa kay sekreto ni mama. Pag secret. Ang sikreto pod. Dili kay na may mga bata magsekreto ni mama la. Tinganan lang yung mama kay nabuntis na. Lah. Sos. Magunaw lagi inana. Di man guys na lagi may dari kay kuha lagi siya kanang istorya rami sa Nabad jud ang ulo. kanang Eskwela na pud labaw ma. di ka lagi sa nag-duty sa malagi to ang gihatod pud sa didto. So nag storytelling rami guys. ko nga nakatrabaho Storytelling. ko no murag naka-realize ko nga ilisudo di ay manarbaho gyud no. Yeah. Pero di Nga ko na mo give up. day, patulong ko college. Example dyan, focus briefing. Nakaingon ko nga eskwela ra na ay nagreklamo na ka nga nag-eskwela pa ka unsaon na lang makatrabaho ka mura jud na nakatatak jud sa kung Una, ang uban di jud ay na, lalim. ang uban, maingon nga may pagmuskwilan na lang ko. Tinudid na day. Di ang miskwila po kami mag lisod po. Kapoy, oh. Naiwan kapoy na kay Pero eskwela. iba yung eskwela, maingon ka nga, mas kapoy dyan yung itag trabaho. Kapoy Eskwela lang, oh. Na mo nang, kaya pero lang yun. di jud ko makakabatig kakapoy kung na jud kay goal no. Sabi ko nga Hindi siya kabalon sa ganahan jud alangan nga ay kapoy ana pero kay balon na lang murag kon jud ko kaya ron di ko mo wala koy balon ba ana. Pero Pwede naman nasi kung pa maging mo mga sildo ni Agi kay wa man kanang Dili, pag nagamit na ako pagkuan, pag katong entrance exam, tong sa Oh, itong ano, pag-interest di ba katong this ni Agi week man to. O, gani. Niya Pwede pa kay ya. tagaan lang mo og kuan kay kamuray mo adto kasi di ko makauban. O, gani. Wala kay nag-request ra basta mag-Jollibee ko no. kami di ay, makakanon po ni ate. Award na, nga na ba? May award day Self-award. mag-Jollibee ko no. Magampo lang gyud ko ganahan ko ampo ang gyud.
Kinahanglan jud karong panahon na jud kanang mag-save ka, mag-ampo ka kay karong panahon na Kabalo jud ang Ginoo sa ako. sakit. Kabalo jud ang Ginoo sa akong kuan, akong gihunahuna, akong gipamati. Kay katula Kabalo jud na siya. nihila ka nga imo nang gibunalan nang imong laptop. Oh, pero nakaduwa. Dramis masi naka-feel jud ko nga. Kuanan jud ko Pero- sa Ginoo ba? Ako karon mangutana ko nimo. Kay nakaibaw naman jud ka kay di naman jud ka ma-surprise kay ang ni-sponsor ani kay dapat i-surprise ka namo. Muto nga di man din makaya ni ma'am nga i-surprise ka kay naman si sir kakita man jud kay si ma'am nakakuan mo jud siya kanang ay si Ate Gingging kuan mo jud siya kanang nananghid jud siyang bana. So gibidyo ko jud mi guys nga nananghid siyang bana nga sponsoran niya si Crystal og laptop. So na-shock si Crystal kay wasa kay baw. Nasakpod ko na oy pero kana bitong basta oy di jud na ko ma-imagine gyud. Murag Ano lang, Hindi ko nang clarification jugo sa lang. Ginoo ba nga kani makaya jud din niya tagaan ako siya inani pahalipay. Murag kung makaingon ka Ay, nga katupong lisod kang kinabuhi. Literal nga pagsulay ra gyud. Kay kung mga lampasan na nimo kay murag Dili ka na god Ano ang ba? Ginoo, kung dili ang Ginoo mo mismong mulihok. Mo hatag na siya guway. magdili mo ano siya mo himo na siya pamaagi nga na si sugon nga tawo ba kani tabangan yung tawhanan ni kanang Okay. Kahilak man ta oy. kay mo siya nga ikaw bulahan naman jud ka kaning Okay. nangayog tabang kani tabangin ni kay Salamat jud kadyo. Wa pa gali abot pero excited din siya nga moabot. kay first time mong gulo na niya Ano na kahilak noon ko. first time niya nang Hilak. ano ba maka-laptop kaya ko wala kay laptop no man biya ko college So na ako pod guys, may laptop nihilak pug ko kay ningon ko ni Crystal nga kanang pangutangan si Jan ni Mas Crystal. Nagplano na jud ko buntag sa Jupay ko nga pa ato na mangutangan si Crystal og laptop kay gusto jud kayo ganang Dili. Kana mo kung mindset ni mama kay kanang kon gani kanang siya nga palitan ko no kuniya niya no nasunahunan ako nga nakaya ganin ni ate sa una nung di na ako makaya ganana ba ay ilak Hilak. Nakaya gali ko na siyang ate pero guys, believe jud ko sa siyang ate. Believe jud ko. Manang nakuhaan po ni Crystal og kuan ang iyang ate kay nakagraduate yang ate wa siya laptop. Wa siya printer. di ang numahila kay Wa siya printer tinuod jud na napakos Manila nga gabi na silang dako bahalag mabasa sila mato silang lungsod para laman makapaprinted to. So nagpasalamat ko sa Ginoo nga ug ni tatay di ay Ariston ug ni Florami nga nag-vlog ko. Siguro gitujo ko sa Ginoo kay ako di man jud ko dapat mag-vlog jud guys kay mawaw lagi ko sa kamera. Wala nang gitujo siguro sa Ginoo nga mag-vlog ko para makatabang po ko sa mga anak nga hinahanglan. So ako jud unang pasalamatan ang Ginoo kay wa jud mi pasagdi sa mga trials nga grabing kadaghan. Napay among trial sa una nga si Crystal ang sugunog pasanglaw. kasulay ko ana gyud Pasanglaw. Rilo. ko sa una tapos sa Manila pa Rilo to. ikuan gani ng kanang relo ni mama kay wala na di malungag ba nya mato jud ko sa silingan nga kanang kuya ba kuya pasangla daw si mama siya relo ano na kasulay jud ko na Nga na jud among kalisod sa una guys. Naalagi mi trabaho pero namo sa mga trials. Dili na po yung mga trials nga halimbawa guys, nagkautang-utang mi atong time kay nay time nga nay sa katuig nga nay nagkasakit namo. So makautang jud mi kay para ipa-ospital nga na grabe jud among mga pang-trial sa una ba. Manang karon kay natagaan naman bidang kadtong mga trials jud manang ang advice jud ron sa uban balik jud ta sa Ginoo kay ang Ginoo jud akong tabang kanang focus jud ta ampo ni Dia kay si Jara jud dapat atong tawgon usahay na itong problema kay ubutawag tas Ginoo guys naitaw nga buhaton ni Dia pamaagi nga matabangan ka naitaw nga himuon jag instrumento nga kaning tawhana kaning bayhana kaning bata aton tabangan kay naani taas ni pangarap sa iyang kinabuhi. So salamat kadto ninyong tanan guys kay amora po ning gi-share ning among kuan guys di jud ning ma-share jud namo tanan ning among mga kaagi sa una susug among
im kini guys. Manghilak mong tanan. Ug amo ning im ki. Kada guys, salamat ka dun tanan guys sa injuhang tagtanaw na ninja nihilak din si Diyos sa kalipay. Kanang Dili na kasturya na inoon ko ibis ka kataw-kataw. kanang ijang gi kuan guys, kanang ijang hilak nalipay na siya nga nalagi tao nga handa day mo Di ko tabang. radyo ko na-amaze radyo ko kuan sa Ginoo ba. Yang Kaya wala ko expect. Wala ko ga-expect sa tanan. Ano. Wala ko ga-expect nga magumba akong laptop. Pinana nga. Grabe jud akong effort ato nga. Pila ka adlaw na ko tugihimo niya. Nawala ra na. Karang hilak na dyan siya sa sobrang kalipay kay akong gibalibaran jud to guys habang ni message jud siya na siya tiging gibalibaran jud to na nga di jud kay obligasyon jud na nga ako'y dapat jud ang maningkamot, ako'y dapat maningkamot nga makapalit si Crystal og laptop. Katong adlaw ningan jud ko nga pa kanang ato laman jud utangan, bahala na. Utangan jud na mo si Crystal og laptop jud anong time nagsabot nami. So pagkabuntag siguro kay bawa man jud siya nga didto ko nagtrabaho. Nanawag sila nga nali ko ni message na mato nga nalagi replyan na mato palitan ni ko ni Crystal og laptop mo ni balibad pa jud ko guys kay di jud ko gusto nga kanang lain tao pa bitaw ang mupalit. Pero di jud siya kay gusto jud niya nga mo tabang jud siya mo sponsor di siya kay Sa mga nag-skwela. daghan pud kuno siya gitabangan nga kanang mga bata lagi nga pat katulad ni Crystal nga porsigido nga mo eskwela. Di jud manong salamat jud kadyo. Salamat kay bawa naman ka nga wa jud ko nang adyo, wa ko ni message. Di po ko tig message og mga viewers guys manang kay bawa naman jud mo na mo guys nga di jud ko tig message ninyo. So daghan kadtong salamat. Nagali mo message na igura po ko mo reply, mo igura po ko kamusta mo ra jud na. So daghan kay salamat ninyo tanan guys. Nag-share lang pud mi sa muhang story nga gamay po ninyo ibawan guys ja. Thank you for watching. Guys, I love you po kamping tantanan. Bye.